Ay, nagibati na ako. Sa lagyan ako ni tambal ining. Di ko kasabot. Sa lagyan ko inig. Makatabang na ako, Kaya tawag na. Tabang wag siya tambal ining. Baglain na kaya kung dughan ra. May tagnay. Mga kumpare na kung duol ron. Uy, pre. Oh, pre. Kasi, musta naman karon? Matay. Kinayang gibati lagi na ko, pre. Basig siya katambag ni mo ne. Kaya na dahil no, ay siya dahil bate na mo dahil. Kana laging sige kung hubog, nga dili mong kung tawinog, limnon nga makahubog. Di kang hubog niya, di ka mo inog limnon na makahubog. Oo. Kung saan gi angay tambal gud ini yon? Sayo na kirep dahil na ko'y katambal, di mo na harong malion ka. Tabangi ko, pre, na. Ya, kung ano kong tambal na ko na. Yawas, Ginama sa buyog. siya ati. Sa buyog sa tike. Epektibo kay na siya. Ipagdibo kayo na eh. Wala diha. Sige, pre. Bulat ako, pre. Kaya na, tambala mo ni, mo i-maintenance, tagadlaw. Kung saan naman na siya, pre? Muna si Gitawag tuba. Ha? Gitawag tuba. Murag kabalo ko katong giingon nila nga tuba layo sa sakit. Pero doon sa igit ba? Ay. Sus ko. Istingita na kay basig maayo niya kung Tubasa. Na. maayo niya kung gibati nga sige kung bungulo og inom. Tibo kayo na. Matay. Murag okay pre. Paminaw sa nako. Kung okay na ba na yung gibati? Matay pre. Epektibo pre. Tibo gila. Ni ina mo na kung murag nawala man yung kahubog. Wala isa gibate ni ma. Nulian ako pre. Ulian ka? Oh, paniut tagay ko. May pay ko. Sorry, hindi na yung tagadlaw. Mao di. Mo ni ginama sa buyog sa tike. Kasi sa labaso ko ko na ay mo kagon wala na. Atir. Mao din ako imintinan. Salamat pre nga ni Ari ka. Web. Problema na. Ya. Usa pa pre kay naaya kong nakuan pre nga kanang dagat ba? Akong tananggam ano kalsada parang adto na po ko dito mangita ng buyog ko Naayo na kagatuad. Naayo na ka.